ang Mesiyas nga gitawag og kahayag sa Israel gipanagna nga matawo aron pagluwas o pagpalingkawas sa mga Hudiyo gikan sa kaulipnan sa langyaw nga mga nasod or pagano nga nasod. Sukad sila nabihag sa Babylonia, katong Babylonian captivity, human sa glorious and powerful reign ni Hari David. Ang kasunod ato, nabihag na sila. Nagpabilin sa ilang kasing-kasing ang pangandoy nga gisaaran silag Mesiyas nga moabot kaliwat ni Hari David ug maghari na sad sa tibuok kalibutan sama kalig-on sa gingharian ni Hari David. Ang tanang tao ani nahibaw kay sikat man kay ito si Hari David. So ang mga maalamon sad nga mga tao sama aning mga dito sa sidlakan, nahibaw pod sila nga dunay hari nga mataw nga mosunod sa kabanggiitan ni Hari David. Nya tungod kay gatuon man sila bituon, kay bawo sila nga dunay mosidlak nga bituon basta mataw na kining maong hari ug ila sad nang gipaabot. Karon ang mga Hudiyo nagpaabot, ang mga dili Hudiyo nagpaabot. Ang giagad sa mga Hudiyo nga mobarog ang hari ug moingon, gikan karon ako nay inyong hari, Mesiyas. Ang gipaabot sa mga didto sa dili mga Hudiyo ang pagsidlak sa bituon. Kinsa may nakakita nila sa tinuod nga hari? Ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo? Diyoy silang duha nakakita. Nakakita sila. Kay kato mga dili Hudiyo, nakakita sila sa Ginoo, di man sila tanan. Kato raman sang nihago paglakaw aron mangita og mosunod atong kahayag. Ang mga Hudiyo nakakita sad pero dili tanan. Kinsa ra may nakakita? Si Jose. Hudiyo mas Jose. Si Maria. Hudiyo sad. Si Elizabeth. Si Zacarias. O mga Hudiyo mo ni sila. Kakita sad sila. Unsay gigamit sa mga dili Hudiyo? Ang kahayag sa bituon. Unsay gigamit sa mga Hudiyo nga nakakita? Ang kahayag sa ilang pagtuo. Usaran ni sila. Ang bituon mao ang pagtuo. Kamuron, nanganhi mamog simbahan. Unsa may inyong gigamit? Pagtuo o bituon? Pagtuo gini kay di naman makitang bituon ron, hayag naman. So pagtuo gini. Pero ang pangutan na tinuod ba mong nito? Nganong tulo raman kabuk mo tubag nga nagpanagan na pag yun. Osbo na ko, tinuod ba mong nitoos Ginoo? Kinahanglan yung kaduhaon o na pamtuo. Matod pa diri sa atong salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Basta makakita ganita Ginoo mo simba kita. Sa atong parokya ron, pila ta kabuk population. Dinhi lang ba sa atong parokya, gikan dinhi San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. Mga pila ka kabuk tawo nga nagpuyo aning mga barangaya. Wa mo kay baw? Hapit na ba eleksyon? Pangutan ang butante palandaan, ano mabana-bana na nato. Dinhi mga pila man ni Haimas kapitan dinhi. Absent. So tingali na atas mga 20 ngadto sa 30,000 katao das mga bata. No. Mga inana. Nya, pila ra may musimba kada Domingo. Karon lang daan, pila ra ni kabuok. So, wa ni kaabot siguro 500, mga 300 ra ni kapin. Nya, naatay
Mo-average lang tag, ibutang talang 150 kay katos ang ubang kapilya, pila raman siya manimba to. Ay, ibutang talang 200 ang average. Niya, 14 kamisa. Das patay. 200 times 14. Pila na na? Uy. Mga 2,800. Ibutang talag 3,000. 3,000 sa 30,000, pila na? Mga 10%. Oh. Nya, natuman ba ning giingon, Ginoo ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo? Natuman wa? Tuman, oy. Nasod may gisgutan. So, basta naalay. Naalay taga-nasod nga musimba. Oh, mao na na. Oh, karon ang simbahan. Ang simbahan ba? Tanang nasod sa kalibutan. Naa naman gyud nagtuo Ginoo. O di ang tanang nasod ni simba nas Ginoo. Mao ba to mga Hudiyo ang nagrepresent si Maria, si Jose. O di wala. Usa na to kanasod. Nya ang Pilipinas karon, kadaghang nagsimba, Padersiano pelandaan, simba na daan. Punan aning nang nimba karon, ana. Nya dayon lain pagyod nga gisulti dinhi nga ang mga nasod nga ni simba sa Ginoo ni halad. Mo ilang giablihan ang ilang mga halad ug musimba dita muhalad sa gita. Nyaron, muhalad mo karon. Tanan, doko-doko dahil siya. Padiroy na, daot sa taon among balay sa Bagyo, padiroy, sa may among ihalad, ngayo, manggani mi. Ayo, pili lang kung mo sa inyong ihalad. Bulawan, insinso, o mira. Kanang bulawan, para sa mga dato. Ang insinso, para sa mga sakristan. Tig-insinso na sila. Ana. Ang mira, para sa mga saan ito ng mira di ay? Ang sa ito ng mira? Kana mo ng pait nga kuan? Pait nga ikuan ba? Lana ba? Ana, no? Maong tingali na, idihog para pag mamatay ba? Ana, maong na siya. So para sa nas mga taga funeral parlor, taga St. Peter. Mira para patay, insinso para paaso, nya bulawan para nas mga hari, kanang nga dato-dato. So kung wa kay ikahalad nga bulawan, ato lang ka sa St. Peter. Di bitaw joke. Kanang pili-pili lang ba basta muhalad kita. Muna pasalamat sa takaron nga hasta edad gihalad, hatag tag opportunity edad ihalad. Karon nakatigom-tigom kita sa mga edad ko, halad ko, katong ikha, natapos naman to gahapon, gikwinta nato, niabot siya og mga 638,000 ang atong nadawat nga halad sa edad ko, halad ko. O, di pa, nindot, anak. Niyag, arang-arang kapag kabutang, halad ka gold, nasa tay DOPS, SBF, MM. O, di ba? Pila na itong halin karon. Niabot na sad og 5,252 kaslats. Pak yapon. Para ni sa gold. Hindi mamumuto. Nya mao ra ba ni atong Christmas gift para sa atong parokya nga girepresentahan ni Jesus sa iyang birthday November 25, ni Mama Mary sa iyang duha ka dagkong birthdays, kanang pista, ang Immaculate Conception sa December 8 o ang Motherhood, the Mother of God, karong January 1, gahapon atong gi-celebrate. So ato siyang tagaan og pahalipay. Nya ikatulo ni San Vicente Ferrer nga nag-atiman gid nato, nagpalambo sa atong pagtuo dinis parokya. So 3-in-1 pud ni. Una nga ato ning dasigon atong Christmas gift. Unya kay ang Christmas matapos man karong January 6, mao naman ay katapusan sa Christmas season. Ang ato sang pagpamaligya aning atong DOPS, SBF, MM, kutob lang karong January 6.
O mopalit pa mo, daghan pa man kayo ni, 54,000 pa man ni kapin ka slots ang available, paspasig pamalit, aron karong 6, makahatag yun mo og Christmas gift. Di ba? Ang tanawa, di ba, nangaluya na inyong mga naong. Mauni ang atong pagtuo. Pangayo gani, aktibo kay ta. Halad na gani, lingiw-lingiw dayon ta. Lingiw-lingiw dayon ba? Sila lang na lisod kay ko. Muna si Maria o si Jose, gipakita gid nila kinsa man ang tinuod nga makakita sa Mesiyas nga misidlak ang mga tao nga nahigugma sa kakabos. Si Jose nahigugma sa kakabos, si Maria nahigugma sa kakabos, ang mga shepherds nahigugma sa kakabos. Mauni sila ang mga tao nga unang makakita sa Ginoo, ang nahigugma sa kakabos. Sige, lingian ang imong tupad, pangutan-a, gusto kang mapobre? Pangutan-a ko na ba? Gusto ka mapobre? Kay wala bagid kay natoy nang ambisyon nga mapobre, daghang nang ambisyon madato. Murag hapitan na nato nang ambisyon madato, pero wa gyud nang ambisyon nga mapobre unta ko. Pero si Jose, hasta si Jesus ba? Nang ambisyon yung mapobre. Gani ang yang gitudlo, purting ninduta siya. Kung gusto nyo kang makaangkon og langit, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos, makaangkon kag langit. Nanang di ba mo to? Mao na yang gitudlo. Muna hangtod karon galisod ta kakita Ginoo, apil na ning nagwali. Ano man, hadlok man ta mapobre. Ikaduha, ang makakita Ginoo ang mga tao nga limpyo o kasing-kasing. Matod pa ni Jesus, blessed are you who has pure of heart. You will see God. Bulahan kamong mga putli o kasing-kasing kay makakita mo Ginoo. Wala. Unsa man ning putli kasing-kasing? Kana bang tao nga di gyud maglagot, dili liwat pari, no? Nga dali kay maglagot. Ang pari di jud nakakita kay Ginoo. Sagara makita ani kolekta ra gyud, kutob ra gyud diha. Makita sa mga sayop, ang sayop sa sakristan, ang sayop sa lektor, ang sayop sa mga nag-serve. Mora ginay among makitaan kasagaran. No, yung mga pari sa mga buutan. Pero kaning nagwali, mora duda. Kakita sa kong panagsa. Nagsarasan. Nya unsa may mahitabo nato kon naa nata aning duha ka kinabuhi, gugma sa kakabos o pagkaputli, pagkalimpios kasing-kasing. Mupuyo ang Ginoo nato ug ang tanang tao mosimba sad nato. Or mosimba pinaagi nato. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta, nakatigom siya sa tanang nasod sa kalibutan aron mo alagad sa Ginoo uban niya. Mother Teresa ba? Si Saint John Paul II, Santo Papa nato, nagisunda ni Pope Benedict, santo na siya karon. Grabe kayo, ang tanang nasod mo tahod yun. Sabi ta ko, gaduda sa kung naa sa ko'y Ginoo tingali, kay inigwali na ko, pamalit mong slot, tanang nasod karon, naagigipadang slot nga rin, palit na to. Nahunong lang to pagka-December, kaya naputol atong internet. Karon ibalik-balik naman sad, basig manghatag na po ning tanang nasod, no? Anong di man gyapon mo mutuo nga naana man na tanang nasod. Maobitang gisanksyon ko sa Western Union, kana bang padadanag kwarta ba sa international ba? Western Union, kanang Zoom, gisanksyon ako, ilan akong gibranded nga scammer kuno ko, kay ilang gibasihan, porting daghanang ng donate dinhi, ako rangan, siging pang donate, hapitan na nila mga outlet sa tibuok kalibutan na agi nga Kristensyano ubod. Yakin sa mga Kristensyano ubod, ingon, wa asad may kibaw, di man na siya, wa man na siya foundation. Nagsigiram nagdawat o kwarta, as scammer na. Nakaroon, gihimo kong scammer.
Sandi lang kay nakadawat naman sad. Nakita naman na ninyo din hikon. Pag bagyo gani, tanawa to pag bagyo. Pag humandayos bagyo, ang atong simbahan maura gyapon ni kahayagon. Ngano man, nakapalitag generator. Kadako ana to generator, 100 kBE na. Ang katugong panahon na mga 2 days, 3 days after bagyo, murag tanang tao anhi padung sa ato. Mag-charge, ngayong tubig. Kita ra may nagpa-charge. Ingon man ganito sila ang uban sa pader, ang inyo ba dining parokya ba? Bisag humanang bagyo, ang tibuok ni rin palibot, porti ngit-ngita. Pero inyo din murang magway bagyo, porti manghayaga. Ang anong nihayag man? Tungod tos mga donations. Patak tayo, Ginoo, sus, maayog kayo. Diya pagoy nangutana nako, pader, grabihan ni mo wisdom, no? Ni palit juga generator, pangandam dahil ni karon, nakuha gyud ko maghuna-hunaan na. Unsa may ni guide, nagtuo lagi ko nga naa sa ko'y gamay Ginoo tingali, kay naningkamot biya sa kong makabos. Naningkamot biya sa kong pagputli sa kong kaugalingon, bisag daghang failure. Mura lang gilamdagan lang, nga namugos gyud ko nga mopalit og generator. Naa di ay nagpaabot, wa abuti ko sa katuig, naa di ay nahitabo. Kaya ka na itong generator, no, saan na ito gipalit na? Huwag mo kay Nomdom? Ako nalimot sa kwato, mga July ba to? August ba to? Inana. Wa ka abot o kwan. Naada yun, niabot nga. Basta diagin tuig na na. Wa pa ka abot sa katuig. Abot dayos udit. Mo na nga, giyahan tas Ginoo, ug mahimo sa tang tuburan sa kahayag ngadto sa atong isig katao. Musidlak sa taba, musidlak. Muna kamong mga asawa, suhay ninyo higugma ang kakabos ug kaputli sa inyong kasing-kasing. Musidlak mo kana inyong bana, magsige nagtutok ninyo. Lagi, mingon na siya, unsa man kaday mura na magkagsantil mo. Hayag naman kay ka. Anya unsa man klasihas pagsidlak, dili mo danag inyong naong. Di man mo paimnon og latatayon, naglutatayon aron mo puti na inyong naong. Ang muhayag ninyo ang inyong grasya, kanang imong banang nangabit, mahayagan na siya. Mahayagan ba? Nya inig hayag ana ang imong bana makakita nga nilad man din akong gibuhat, nangabit man di ko tungod nimo. Tanawa, testingin. Di ba, mubiya ko na sa kabit o kadiyot. Mubalik ko sa noon na. Pero, padayon na sa sidlak, aron magsigis na siya biya. Kanang imong anak nga bakakon kayo, niya gamiton nimo ng paghigugmas kakabos o ang kahigugma nimo sa pagkalimpyo dire. Kanang imong anak bakakon kayo, mutugan ginas tinuod. Moingon ginas siya, nawat bitaw ko sa imong kwarta. Nya kay nahigugma man kas kakabos, moingon dayon ka, ay okay ra jud kayo na dong. Kay gimo nang hotdog gasto makabos gyud ta nya, I love poverty man. Salamat kayo nga nitabang ka aron mapobre kita. Salamat nya unsa man atong kanon siya, ay mga matay ko takot. Pero I want to die loving you. Di ba? Muhilak din na imong anak maliwat unta ko nimo. Isa, sige, ayaw nagpangawat. Di ba? Ana, kinahanglan pag inang imong syagit-syagitan. Ana, no? Pero kana sang nagsagit-syagit nga bata, ato lang sa naigawas tingali usa, no? Pero ay lang nagsagiti ang imong mga bata. Kana lang nagsagit-syagit mo yan natin igawas kay wasig na anay COVID ya. So, si Maria ni gamit og response pinaagi ko sa kaawit nagitawag natog The Magnificat, ang awit ni Maria ngadto sa Ginoo. Pero kining iyang awit ngadto sa Ginoo, basically iyang kopya ang atong salmo. Kinirong atong salmo karon nga nag-ingon ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Gikopya ni niya kay mausad ni ang awit ni Ana. Si Ana mao ning inahan ni Propeta Samuel
nga gihisgutan sa unang pagbasa nga ming adto sa pari nga si Eli aron iyang ibilin ang iyang bugtong anak aron mag-alagad sa Ginoo. So pulos ni sila dunay similarity si Maria ug si Ana. Si Ana dunay bugtong anak iyang gihalad sa Ginoo. Si Maria sad dunay bugtong anak iya sang gihalad sa Ginoo. Asa mo ganahang mosunod, ni Maria o ni Ana? Tubag. Ani lang duha. Kamong mga asawa nang ampo ba mo sa Ginoo nga naamoy bana? Sauna ba katong saunang dalaga pa mo? Nagampo mo nga mainyo ng bana? Wa? Ay, imposible ha. Naay ba no? Nataghapan lang dito sa Hagunoyan. Napugos. Pero unsa may mensahe ni Maria ug ni Ana nato karon? Nga kining mga grasya nga atong giampo sa Ginoo, bisag unsa pa ng klasihas grasya, madawat na gayna nato ibalik nato sa Ginoo. Mao nay mensahe, unsay imong nadawat nga grasya, ibalik ngadto sa Ginoo. Muna kung nagampo kag kwarta, nagampo ba mo og kwarta? Nga naamoy kwarta, nagampo mo? Huy, tubag oy. Ina lang kong wa, ina sang o. Nagampo mo ron nga naamoy kwarta? Inig kadawat ni mong kwarta, ibalik ngadto sa Ginoo. Ihog sa kolekta, ipalit og DOPS, SBF, nga slot, or idad ko, halad ko, kanang ikhak, or ipanghatag ni mo ron sa mga taong wa nay mga atop, imong palitag atop, na mga way gikaon karon palitan nimo bugas, tungod sa imong nadawat nga kwarta. Nya mo na inyong ginabuhat. Oy, kasagaran nato inig kadawat sa grasya, ang kunon dayon ako ni. Nya igihan kay tanan. Wa ta maliwat ni Maria ni Ana. Si Abraham gihisgutan sa na ni Maria dinhi kay mao may usas iyang mga gibasihan sa iyang kinabuhi. Si Abraham, unsa man sa Abraham? Nangayo pud ni siyang anak. Wa man ni sila'y anak sa iyang asawa nga si Sarah. 99 na edad ni Abraham, mao pay pagkamabdos ni Sarah. Nya si Sarah atong panahon na 92 na edad kay manghod man diya mga 7 ka tuig. Nakaron, motuo ba mo na kanang 92 ang edad nga babae pwede nang pamabdusan og lalaki nga 99 ang edad? Motuo mo dili? Hoy, tubag mo oy. Di mo motuo? Maimpirno mo di mo motuo. Ngano man? Nahitabo man ni Abraham. Mituo mas Abraham. Yag motuo sad mo. So kamuron diya mga 60 pataas, ay mo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa anang gasungkod-sungkod nga galisod og lakaw kay. Mo pa na ay tira pa na. Labaw na ning nagwali ay mo kumpiyansa na kay 58 pagunigod. Ang pasabot, grabe ang pag-value adtong Abraham. Sunang kang dugayan niyang pinaabot, edad pa siguro siya 20 anyos, kaya mo na ilang tingminyo sa una, mga 20, 18. Gikan na ng 20 anyos, hangtod 99, biga paabot siya anak, natagaan siya anak o sa kabuk, si Isaac. Niya giingnan dayon siya sa Ginoo. Pag-abot nag 12 anyos ni Isaac, niingon dayon Ginoo, ihawa ang imong anak, o ihalad nga rin ako. Misugot ba sa Abraham? Sugot tayo, gidagin niyang anak nga tutong bukid nga gitudlos Ginoo. Gada siyag kutsilyo, gada siyag kahoy, gada siyag kayo. Ug iya yung gigapos ang iyang anak o gitungtong nas kayo niya, iya nang tandugsakos kutsilyo
Ningon ang Ginoo, op, ayala gidayon. Joke ra oy, joke. Kaya ikaw sa Lord, no? Grabe, ikag-joke. Tulo ka adlaw na mong linakaw, aron mo abot niya ning bukid. Torture biya kay nang maglakaw ka kuyog kasi imong anak, nga bugtong anak, ang pinangga kay nimo. Nya ihawunon day nimo. Nya niingon pag yun si Kuan in town, si Isaac, mapagday nilang sa akas bukid, ingon, tay, ni anamang kahoy, ni anamang kayo, na ang kutsilyo, asa man ang karnero nga atong ihalad? Ingon sa Abraham, sige lang dong, God will provide. Sakit ko, no? Kanabang ikaw nga nahibaw nga ihawuno na nimo imong anak, nya ikaw pag ipangutanon. Pero si Abraham tungod kay mas gihigugma niya ang naghatag kaysa hinatag, wa siya magdumili. Kita ra ba kusog kay tang mohigugma? Ultimo ng imong saging, imong gihigugma. Ang imong mga tanom, imo nang higugmaon. Tanawa, giagi ang udit, patay ang tanan. Igihan kay kanang imong balay, kanang imong atop, imong yung pintal-pintalan, agian bitang udit, gilampor na sa gilabay. Oh. Why respetos udit? Kita, mangaway kita. Makuhaan lagamay kay bunga imong kay nito, purti na nimong makayaw-yaw, hapit na lang kamo patay. Tanawa karon hasta sambag, gibunal na siyuta. Kaligo na ng sambag. Karon ay atong gipang clearing diha. Gipanghimo na tong tadtaran kay ligon kuno kay na. Purti daghanang tadtaran diri og mangayo mo, pangayo mong daymarga kanatong kok. Purti daghanang tadtaran, dagko gagmay. Ang tadtaronon ra gyud. Ingon man sila, ligon kuno kay nang sambag, asa kaligon, ay, bunalay. Na, di na unta ta mawili aning mga hinatag, di na unta ta mahigugma aning mga hinatag sa Ginoo, mas higugmao nato ang Ginoo nga mo'y naghatag ani. Ang Ginoo may naghatag nato opportunity kapalit og generator, sige tagpanghatag og electric power, porting daghana mag-charge diya oy. Nya ato bang tagaan anang donation box, magsige ito, napagaw na lang na ito mga youth diya. Love offering ha, love offering, hulgan lag piso. Nya inig-ingon pag yun sa kanini ang kuan na nagbantay diya. O man na inyong 1 hour, barog na, ana, suling nga pa. Suling, asong nya mura magpilay gihog, piso. Di ka bawi skrodoy, lamyon lang sa atong generator ang napuka litrong krodo, ilimugmog lang. Pati nagkuhan na ito diagkuhan. Komedya ko nako, oblihi ko na nga itong donation box, nakabawi skrodo. Wakil pa rin, pati layo Nagoy mo ingon ako, padir, nga nung gapaandar makas imong generator, naku na may nag-charge. Isa ha? Nagpaandar kag generator para nang na nag-charge siya. Naku, yan nga naman, kabawi ka na skrodo. Naku, di na mo importante, ang ako nga malipay sila. Unsam na yung tanaws pare. Lipay oy. Inig-andar sa generator, agas ang tubig. Sahod sa mong tubig. Naidagang gripo diha. Sahod tubig. Nya, ang tubig. Ato, day na. Di, oy, natag na sa Ginoo. Anytime, hubas ra na. Nya, kanang kwarta nga inyong ihog des kolekta. Ako, day na. Gamay. Oy, lagi. So, sago gamay. Di sa di ko nyo bahina na nagjutay. Nya ako masang gipalit. Og dopes o SBF MM. Palit ko kurog 25 ka slots na guna akong napalit. Lopig mo na ako. Nya ka na akong ginagmay-gagmay ang madawat. Ako sa nanggi ikhak. Pili pa kong diamond. Kamo, bronze ra gyud. Anam-anamon pag yung hatag. Padir partial o sa bronze. Pila may mong edad? Jeez. Pila man imong gihog? 5. Nos ama ka muhog sa laing 5 yan. Next year. Sige, mamatay ka next year.
Ano bang ang point lang din hiba, di ta magdinaw. Unya, ang sentro nilang tulo, si Abraham, si Ana, o si Maria, ang akong kasing-kasing nagmalipayon. Lahi kay nang ang imong naong nagmalipayon kaysa imong kasing-kasing. Lingi ay mong tupad. Tanawa ang naong, malipayon ba? Alipayon? Away siguro, gain artista na yun. Muna ingon sila, the face is smiling, the heart is aching. Oh, looy kayo na. Ouch. Ay, kusog kayo magpakaroon ingnon, kanaro mga batanon, kana mga millennials, oy, kusog kayo na yun siya. Hala, nagbuwag din mo sa imong BF. Ngayon siya nga, ay, oy, sos, animal kayo ito tanan, animal kayo siya. Kanya, wara ka masakit. Siya, sos, masakit ang gutaw na. Igabot ito silo. Oy, mga tigpakaroon ingnon mo, manauban mo, kalit lang ambaks building. Saan may ambak mo tos building? Sige, pa mo ito katawa dito. O, iya na itong kuan di ay maskara. Pare na inyong ibutang ba? Maskara mo diya. Ana, pero ang kasing-kasing nagmasulubon. O, mauna. Pero si Maria o si Ana, Abraham o ang mga santos, ang ilang gideclare, my heart is joyful in the Lord, my Savior. Ang akong kasing-kasing malipayon. Maone og ang kalipay na gani nga Diyos nun, musod na sa imong kasing-kasing, bisag maigo pakag-udit, malipayon gyapon ka. Og di jud ka mo surrender, og makabot pagani nimo, ang daghan pa kaing kalipay, nga makalipay pa jud ka sa laing tao. Tanawa si Maria, kasakit sa nahitabo nga iyang anak, giihaw sa iyang atubangan o gihalad. Pero tanawa karon si Maria, gasigighatag natugdag ko kaing kalipay, nga bisag gibagyo ta, mamugos gyud tag simbas mi sa degalyo para ni Maria. Di ba? Awang malipay. Basta na Maria, lipayon kay ta. Tanawa ang mga santos nga 14 taong sakitas ilang giagian, labi na ni sila si San Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, gipang martir na, pero tanawa ang ilang kalipay nga gikan Dios kasing-kasing, hangtod karon nagsigi pagbaha sa tibuok kalibutan. Kana bitang kasakit nimo gumikan sa pagsunod sa gustos Ginoo, maunay dako kaing kalipay. Ang bagyong Odette nagdaog dako kayong kadaot kung atong tan-awon in a human standard. Daghan kay mga atop na nga wagtang na daghan na kay na dihang mga liter pader nawa akong atop tabangi in taon ko, tabangi ko ako sa una-huna ang ako ganing kolekta na padpad man sa Odette. Tanawa ra ko na ro mangulikta, tana mangulikta ngadto ba? O tanawa inigbalik ang sibot mapalid las electric fan. Why hapit sod, no? Amo na sa una inighalad ini daghan man kay namuhalad ka nang kana bang envelope dia ba? Karon mutanaw na las envelope. Di na gyud mo punit. Nga di na gyud mo halad dire. Ana ngano man napadpad taos udit. Ana, pero angayan batang magol? Di oy. Maglipay ta nga naapat ta, buhi pa ta. Kay doon na panisunod nga mga kalipay. Niyadtong 1990, mga November po to, nihapak ang bagyong Ruping. Inom duman to Ruping? Dako kay itong damage si Ruping nako. Kay pagka year before ato, ang akong papa na half body paralyzed, 1989. Nya magminyo tami ato sa akong uyab, 1990. Pastag ni simba rong uyab na ko dire. Onya kay na-paralyze akong papa, diin ko, di lang tada yung 1990, 1991 lang. Di, okay na kayo mi. Sus, pagka November 1919, igom na kong balay sa bagyong Ruping, bungkag yun. Ano bang? Ground zero yun ba? Akong papa, paralyzed pa, akong balay, bungkag. Niingon ko sa kong uyab, indefinite lang tao say, walang usay schedule. Ano sa? Mura naman siyang nahiubos, daghan naman kay nisod, nga bakukang siyang hangtod na, nga wa namin magkasinabot, iya kong buwagan.
porte na ka itong hila ko eh. Tinudan na gina. Hapit ko ato maghikom. Pati na kong gulan ako, grabe ha. Di mo sabot. Niya pa'y papang paralyzed, na pa'y balay nga nabungkag, pati na kong laguta atong roping, naku ikaw roping, dili lang akong balay imong gibungkag, hasta akong kasing-kasing nakayag. You broke my house and you broken my heart. Pero wadi ko kibaw ang ako na mga luha nga nagsigig agas ato. Mao na to'y hinay-hinay nga mitipas sa dalan nga dili di ko para minyo, para di ko mapari. O guwap atong roping, di ko makamisa din hikaron. Di ba? Awag yapon mo malipay nga nakamisa ko diri. Grabe na sa ninyo. Inyo dyan kong pabalikong roping. O karon malipayon kay ko. Ang katos ang akong uyab, malipayon sad kayo. Kita-kita sad may ingon sa ko, hi. Siya, inomdom kang roping. Nako, inomdom ako roping. Di, wasa siya maingon ay, wasa maingon. Nga naman, tungod kay ang tanang kasakit aning kalibutana, basta kamaulang tang muhalad ngadtos Ginoo, hasta sa atong mga kalipay ihalad natos Ginoo, siya ray mo panindot sa tanan. Muna kamo karon nga mga balay na nga bungkag sa bagyong Odette, paglipay diha sa Ginoo. Padayon mog donate, padayon mog palit og mga slots. Ing kawa na koy ato pader. O sige, palit og slot sunod tuig hasta haligi wa na. Nga naman, imo na nang gubon kay ilisa na nimo concrete nga balay. Di man mo mutuog yapon. Tinood lagi na. Pangita mog taong manggihatagon nga nagkalisod. Kana bang nagkamang sa kalisod, nya manggihatagon kayo, maampuon kayo. Pangita. Kasagaran hinuos mga daw kaayo, mao na roy nagkamang sa kalisod. Ang kaniadtong disakyanan karon mag-drive na laghabal-habal. Tinood. Daghan kay naingon ana. Ang kaniadto nga istrikto kayo, istrikta kayo sa iyang yuta, sa iyang mga tanom, karon nagpangayo na lagpan sa iyang silingan. Nga naman, matod pa diri sa awit ni Maria, gipukan niya gikan sa ilang mga trono ang hari ng mga gamhanan, apan gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gideclare kini ni Maria tungod kay mauni ang pamaagi sa Ginoo. This is the way of God. Ang mapaubsanon ipataas, ang mapahitason ipaubos. Ang dato nga nahangol sa kwarta gutumon kanunay. Tanawa ra na mga dato nga hangol kay kwarta. Ilahan ginani mo ang gigotom. Ngano man, daw siyang pagkaon, tanawa ng iro nga gigotom, ilugis pagkaon, sikmaton ka, ang iro nga busog, kanang natagbaw na kayo, na imukaon siyang pagkaon, di na ginamangigi mo, tanaw lang na, mangilkil pa. Pero kanang kuwang skaon, mo damagoy, makigbugno, bisag ikaw, kuwang kaskaon, kuwang, ni malaga patyon ti karon. Pero tagbaw na ikaslitson, niya ino ka, di apay litson, luod na kayo siya. Makuha ko nung, ihatag. Muana ka tanawa na mga dato, nga daw kay kwarta, bisan sa ilang kuryente, daw kay istanan. Di gani kapasigag suga sa ilang silingan, nga nagduhiraw sa kangit-ngit, ni agian ang kilid sa ilang koral, nga lisod kay agianan, di gani kapasigag suga dito kay kas kuno kuryente. Nya karon, dadara ba silang charger diri? Manindog na tayo. Kining atong mata, makakita ra ni siya sa mga butang nga ordinaryong nahitabo sa kalibutan. Pero ang atong mata, din ani kakita sa mga butang nga langit nun. Pero si Simeon, ang iyang mata, nakakita sa dili makita sa atong mata.
Daghan mang bata gikugos padong sud sa templo, pero kahibaw gid siya nga kining bataa nga gikugos ni Maria mao ni ang manluluwas sa kalibutan. Kahibaw mo ngano nakakita siya? Wa mo kahibaw? Parihata. Wa sa ko kahibaw. Ngano kano magtanaw magunahon ka ba kadagas bata gida dito kay ihalad si Ginoo nya si Simeon pag yun nakakita usa ra gyud rason kay giubanan siya sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maoy nagsigig ingon niya dili ka mamatay hangtod makita nimo ang manluluwas sa Israel. Pasabot, ang ato daing mata, pwede din ni ubanan sa gahom sa Ginoo para makita nato ang mga butang nga iyas Ginoo. Unang uban bitaw kanang moingon naara ba ko'y third eye, Father? Nako, unsa man na duhara man ni atong eyes, di ba? Nako no siya third eye, makita kuno niya ang mga kalag, atong nangamatay. Na kunoy tawanan kito sa una kay diha sa akong gilingkuran ingon din siya nam gitupad nimo pa din na diha ang katong gipatay sa mga hapon dinhi aning lugara giputlas liog na kagunit sa iyang na kuno sa akong tupad nako ha diha sa akong tupad karon siya ay no di man na siya manghilabot tan-aw ko siyang naong ba nako gihadlok baka kuanin niya. Isiyonan ka akong lamisa gilingkuran, nasa akong tupad gagunit siyang kay giputlas hapon sa liog. Kitaan ko nun niya. Tuong na. Kamu dali ra ba sa kay mong tuo? Ako gani action kay kong tuo ato. Napayoban nga kita na mga agta, kana mga duwende, ana. Kay nalagi sila third eye, ana. Oy, ayaw tuwa na wa na'y ayo. Unsa may atong third eye? Kibaw mo, kitang tanan gihimuan tag third eye. Unsa man na? The eyes of faith. Ang mata sa pagtuo. Ang tao nga motuo sa Ginoo makakita sa mga butang nga tuas langit. Kana mga butang sa langit dili na makita sa mata nato nga lawas nun. Pero ang atong matang lawas nun, kung mutuo na ang atong hunahuna o kasing-kasing, makakita sa dili makita sa atong mata. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Juan, ang tinuod nga nakailas Ginoo, kadtong magtuman sa mga sugo sa Ginoo. Kay kung mutuo ta nga ang sugo sa Ginoo, iya nas Ginoo, kada natutuman ana nakailatas Ginoo og makahigugma tas Ginoo. Pero ang ato ganing hunahuna og kasing-kasing dili mutuo sa gisugo sa Ginoo kana mga pulong sa Ginoo, di kita kakita sa Ginoo bisan pag magdupa-dupa pa ta dinhi, magsige patag hapa-hapa dinhi, bisag kana pang uban magluhod gikan dito sa gawas padung nga ris altar. Nya ini gawas dito libak lang gyapon ana daw lang gyapon ka istanan perti lang gyapon kusuga maningil anang utang ay kapuslanan mamaga lang ng kubal si Muntiil perti na lang bagaan wa ganay kapuslanan kaya nga naman ang pagtuo di ay nya unsa man ang tuo mutuo gani ka mosunod gyud ka basta mutuo ka parehas gud anang babae ingnon sa laki tuo lang ko, nahigugma ko nimo, sige na, angkas na. Ato tas hagunoyan. Sakay din ang ato. Tuo man. Nga, inikahuman na, ikahitabo. Wana, nabuntis na. Wa na, gibiyaan. Moingon na lang, abi ba na ako? Tinuod to. Kaya kanimang kong mga pulong nato, kita ba, mga tao, kuhaan kayo niyo, tulog, asana, kanang susihunon kayo. Kaya nga naman, magpakaaron ingnon man ta pero kay ang Ginoo kamatuuran man ang Ginoo siya man ang Dios sa pagka matuod or truth
Di gid na bakak ang iyang gisulti. Muna inig-ingon niya, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang pikas, kay maunay magdahatag nato og kalinaw. Tuo man na. Tinuod na, dili. Niya, magpasagpa mo, dili. Dili. Kanang gingos Ginoo nga, kung gusto kang mahimong adunahan, ibaligya ang tanan nimong katigayonan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Tinuod yun na. Mahimo jud tang adunahan basta manghatag tag maayo kanang way limit. Di ginabakak. Kana sang ingon ang Ginoo, aron mo daghan imong kwarta, ayaw na paningil adtong nanghuam nimo. Tinuod yun na. Tuo mo, tinuod na. Natanawa, di ba? Wala mo to. Kanang gingos Ginoo aron magkahiusa mo sa imong pamilya, pagpasayloay mo og kapituan-kapito, tinuod gyud na. Nga kanang pagsigig pangasaba, siging pangyawyaw, siging panghapak, siging pangusi, di gina makahatag og kalinaw, kagubot gina siya resulta na, no? Mo na siya. Nya kun mohimo ka ni, kita din ka Ginoo. Makita gid nimo ang Ginoo diha sa tanang butang nga imong buhaton. Si Saint Teresa of the Child Jesus usas iyang gipang istorya nga bisan sa iyang pagpanglaba kanang iyang pagkusukuso ba sa kanang labhonon, makita niya ang Ginoo. Ningon siya, wa ko kuno kaabot nga naay 6 seconds mantingal ito sa iyang kinabuhi nga di niya makita ang Ginoo. Amo to baka to siya mamakap. Sina nga na kada segundos makita nimong Ginoo. Unsa may yang makita as Ginoo? Ni kuso-kuso niya. Nga siya, Ginoo, ikaw ang nagbuot nga akong kamot mo kuso-kuso. Kay guwap ka di ni kalihok. Movement belongs to God. O kanindot ana. Lawom kay na nga kuan, lawom kay na nga theology. Movement belongs to God. Kay way Ginoo, way mulihok. Di ba? Ya, galihok mo na imong kamot. Inig pamilok pa lang. Hastagod pagpunit niya dagom. Kanang dagom nga ilabay siyang mga kauban, manahi niya maputol ang dagom, labay iyang makitaan. Sa pagkita pa lang niya sa dagom, ingon din siya, my eyesight belongs to you. Daghan kay mga tao diya, di nakakita sa naong siyang isig katao, kay hanap na kaayo. Salamat nga makakita pa kus dagom. Sa imbis magyaw-yaw siya, pataka na ni gilapay ng dagom, wadang hagin mga madrihan ni din. Ang iya, pasalamat, salamat Ginoo, kakita pa kog dagom. Pagpunit niya, makapunit siya sa dagom, siya, daghan kay mga tao karon nga bisan nga ni pagkaon, dili na nila mapunit, kaya na-paralyze na. Salamat Ginoo, makapunit pa kog dagom. Mao na inyo. Niguli sa imong bana, hubog kayo, salamat Ginoo, makakita pa ko sa akong bana. Yan, isuka ang imong bana, diha gyud punta nimo, mingon ka, salamat Ginoo, kamao pang mubugwak ning akong bana. Sa ato pa maayo pa siya tutunlan. O di ba? Nya matuog din imong bana perting hubuga, mohagok ka, salamat Ginoo, naginhawa pa akong bana. Imbis masuko ka, di makita nimong Ginoo, pagmatas imong bana, nagmaoy gitamparos kay ka, salamat na apagyoy kusog akong bana, tumbagod ko. Di ba? Yan, ilagom imong naong, salamat Ginoo, napagiday ko'y dugo, kay nilunog mang dugo, sa ato pa napay dugo akong naong. Di ba, nindot no? Yan, muna inyong makita. Dili, oy, ang kasuko, kiha dayon, away dayon. Nga naman, wa nakaka-appreciate, nakana ding atong tanan nagipahimuslan karon, iya ranas Ginoo, og angay tang magpasalamat, o gamito nato ang tanan para sa kaluwasan. Muna, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Pagsadya, langit o giyuta. Nganong magsadya man tao, maningong mag-uol. Tungod kay gipuno ta sa Ginoo sa iyang grasya.
puno kayo. Habita na karon gisubaw-subawan man ko. Nya inig-aksyon na nako og sakit sa akong ilong o kana mugimok akong ilong, mopasalamat tala sa kus Ginoo. Salamat Ginoo, kamao pa kong manikma. Oh, di ba? Kanindot ana no. Nya inig-ubo nako, salamat Ginoo, kamao pa kong muubo. Nya nay mohungong nako, basig Omicron na na. Salamat Ginoo kay masudlan pa kog Omicron. O di ba? Naka na mga patay masudlan pa rin nag-Omicron. Di na okay na. Joke lang na, pero basig matinuod sa noon.